Okay? So karon adto ta sa ikaunom nga pulong in John chapter 19 verse 30 nga matod pa, human makatilaw si Jesus sa suka, miingon siya, natapos na, unya miduko siya ug namatay. Nog sa English pa, it is finished, no? Natapos na. So kining word nga finish igsoon o kini natapos na sa Bisaya, no? In Griego nga pinulungan o Aramaic language, Greek and Aramaic language, pamulong kini og titilistay. No, kaning titilistay sama ranig it is finished. Og sa atoa Bisaya pa natapos na. So titilistay. No, kaning titilistay ma-apply ni siya sa 5 kabahin. No, ato ang kining word nga titilistay, unang-una ma-apply ni siya sa master and servant. No, from sa Old Testament sa unang panahon, kung ang master nasa servant, kung ang servant makahuman na sa iyang trabaho nga gisugo sa iyang master, ang iyang isulti sa iyang master moyon siya nga titilistay. No, titilistay. Sa ato pa, the work as done. Nahumana ang iyang nabuhat. Okay, so ikaduha, ma-apply po ni siyang word nga titilistay sa pari o sa animal sacrifice. No? Diba? In the Old Testament, nabatasan nga ang mga pari sa una, mao sila'y mo sacrifice, no? sa mga offering, mga sacrifice offering nga mga hayop sa mga tao. No, kanabang duna sila'y mga kasalanan, kay nabatasan nila nga kung duna sila'y mga kasalanan, magdala ra sila mga karnero dito o unsa ba kung pobre ka, tukmo o unsa mga hayupan ang madala dito, isip silbi bayad sa imuhang sala. Then ang pare sa dihang isacrifice na ning mao nga mga hayupan, before niya himuon ang maong seremonyas, iya usang tan-awon ang hayupan kung wala bay kagid, no? Wala bay dipikto, wala bay biyanggas, no? Na himsog ba o maayo ba ni siya lawas, no? Iyan ang tan-awon dito. And then sadyang matan-aw na niya nga perfect ang maong igahalad, moingon siya sa mga tao nga titilistay. Na sa ato pa perfect, no? Walay kulang, walay tatsa. Inana. O di ba si Christ perfect siya, walay tatsa, no? Sinless siya. Siya ang perfect nga halad o sacrifice alang sa atong mga sala. Di ba? And ay katulo, pwede po ni siyang ma-apply sa artist, no? Kana bang pintor ba? No, pintor siya. Kanang maayo kayo nga architect ba? So, pag mahuman makumpleto na niya ang iyang painting, kanang iyang pen, o miyon siya sa nag-order nga titilistay. Nga sa ato pa nakumpleto na. O di ba, so ang pulong di ay nga pag-ingon ni Christ, it is finished, nakumpleto na. Full package na ang gihimo ni Kristo dito sa cross. No, wala na dugang-dugang pa nato, di ba? Wala na yung pagpinitinsya pa, no, nga magpalansang po ka every anang Biyernes Santo, dunay magpalansang, magpasakit, no? Bunal-bunalan ilang lawas, no? Magpalansang po sila, no? Usa ka insulto sa atong buhi nga Dios kang Ginoong Jesucristo. Usa ka insulto siya nga nakumpleto na niya ang maong gihimo, tapos ato pang dugang-dungagan. No, ato pang dugang-dungagan ang iyang gihimo. Nga niyo naman siya, it is finished, nakumpleto na daw niya. And matud ba sa Biblia, sa panultihon 30 versikulo 6, ayaw gayog dungagi ang pulong sa Dios kay ipailan niya ang imong pagkabakakon. No, so atong ang uban nadungagan nila, no, nagpinitinsya sila, ang ilang rason nga makabaton daw sila pod o kapasayloan, makuha-kuhaan ang ilang sala, no?
And pagkahuman sa Biyernes Santo, balik ra pud sa kahilayan, balik ra pud sa sugal, bayi, ino usa pa ng mga kahilayan nga dili kahimutan sa Ginoo. So di ba? Usa ka silbi blasphemy, usa ka yaga-yaga, usa ra tempurang Biyernes Santo, usa ra magbinuutan, no? Dili ana ang ato ang pag-serve sa Ginoo nga tempo lang tang Biyernes Santo puasa, pagaguol-guol sa naong, no? Diha na mangusog og ampo, diha na mangusog og simba, no? Kasi wa na gyud mga trabaho. So diha na mangusog og pangalagad sa Ginoo. Human sa Biyernes Santo, balik na po sa kanhi nga kinabuhi. So dili ana igso, no? It is finished. Ikaupat nga pwede siya nga makuan sama sa usa ka merchant kanibang pumapalit nga kinahanglan siya og resibo. O di ba? So pag naay resibo nga ihatag nimo ang katong tindera, but pasabot pirmahan na didto nya nga imo na siyang gibayran. O sato pa, paid in full. Gibayran na niya tanan. So si Christ, pag iyon niyang it is finished, gibayran na niya tanan. Ang imuang sala ug ako ang sala. No, ang imong kanhi nga sala, karon nga sala ug sa umaabot mga sala. Iya na nang gibayran. Paid in full. No, di ba? So, ikalima, kini nga titilistay, pwede sa ma-apply pud sa kanang napriso, no? Prisoner. No, nagkinahanglan og piyansa. No, sa diyang usa ka piniriso, dunay mo piyansa niya, no? Og tagaan sa kagawasan, no? Moingon tong nagpiyansa niya, titilistay. Sa ato pa, gawas no na ka, kay napiyansaan natika. O di ba si Christ ana iyang gihimo kanang iyang pagpamulo nga it is finished, but pasabot gipiyansaan ta niya sa ato ang pagkapriso sa sala, no? Ang atong pagkagahong sa sala, the bondage of sin gibreak na ni Jesus tungod sa ang gihimo dito sa cross. Napiyansaan ta og nahimo tang gawas nun. O di ba? Pinakanindot atong palakpakan atong buhi nga Dios sa iyang gihimo nga pag-sacrifice, no? Kaihang yang full package niya ang kaluwasan alang nato. Grabe, praise God. Grabe ang gihimo ni Christ sa ato ang kinabuhi igsoon. Unconditional love, no? Wala ang iyang love, dili siya conditionally nga higugmaon ta mo tungod kay maayo mo, no? Dili, bisan dili ta mga maayo, grabe naglunang ta mo kasalanan, but still ang iyang love unconditional love. Grabe.